Hello. Mayong gabi sa tanan, magandang gabi. Luzon, Visayas at Mindanao. Okay. Topic na ako tonight is mabasa sa Biblia sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 16. Nga nagaingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanan butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang kailibgon sa mga mata ug ang tanan gipasigarbo sa tao. Walay bisan usa niini nga iya